Samara ng usa ka pulis nga giambush samtang nag-drive sa iyang sakyanan. Suspect bitudlo sa duha ka minor de edad niyang kauban nga mo'y nagsugo kaniya sa pagpanulis. Mga balay sa Sambag 1 nangaog daw sa kapin-unom ka oras nga sunog. CPDRC gipugahan, mga security guards gipang relibuhan. Gibuksan karong adlaw ang kasaulugan sa 446th founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Lunes, petsa 3 sa buwan sa Agosto, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na yung hatudang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Sa nagpadayong pagpangita o pag-imbestigar sa bagong modus nga laglag susigang, nakakuha og CCTV footage ang kapulisan sa duha ka mga babaeng suspect sud sa fast food chain sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang mong duha ka babae mo ay nagbilin sa bag sa labing uwahin nilang biktima nga mao ang asawa ni kaning Cebu City Councilor Joey De Luz. Wapay background ang Cebu City Intelligence Branch ug mga pangan sa mga maong babae. Lakip ang maong mga babae sa naunang nakuha nga CCTV footage nga nagpakita sa 7 ka mga suspect nga naglangkob sa grupong responsable sa laglag susi sa Dakbayan sa Cebu, Mandaue ug Lapu-Lapu. Gipaabot pasab sa theft and robbery section kung mo pasaka og kaso ang asawa ni Daluz batok sa nailang suspect nga si Jamboy Tagon. Sa video para at least malang makuha na mo sa counterparts na mo lagi na sa hite. Butane nga gilabay mao gitumbok nga hinungdan sa sunog nga miulbo kagabi sa may barangay Sambag 1 samtang abandonadong kwarto. Nagsugod ang sunog sa may Salinas Drive sa barangay Lahog. Ryan Sorote, Sugin Limi. Dili na ginagit. Pagmata na ko kasunog ay na ang balay na mo. Naghilak samtang gimakak ni Manuel Camillo ang pasangil nga siya mo'y hinungdan sa sunog nga miulbo sa barangay Sambag 1. Giong natug siya, diyang miulbo ang kayo ug nakamatnon lang siya tungod sa kainit. Pasangil niya usa ka balay sa iyang silingan gikan ang sunog. Isa man lang balay ng sugod eh. Karasti nga kwarto sa uno. Nga naman ba na? Wala ba bro, kana yung kwarto, puros na mura nagbahay sa kanang tagal-plastic ba? Ubaw kayo. Nasairan ni gipukaw ug kainit sa kayo ang mga residente sa Fidel Rosario Extension sa may barangay Sambag 1 pasado alas 11 kagabi. Nagkabuang sila sa pagsalba sa ilang mga gamit. Nakaresponde dayon ang mga bumbero apan bisan duol ra ang ilang headquarters daling nakadako o nakakatapang kayo hinungdan nag-iisa kini sa Task Force Alpha. Gumikan kini sa kagipot sa lugar o sikit-sikit ang mga balay nga ginama sa kahoy. Pipila na kami minutos kini mi ulbo nga sunog apan wag apoy nakita ang paglurang ang kabubiruan sa dakong kayo. Ang gilabay nga butane canister sa dinakpan nga si Manuel Camillo may hinungdan sa sunog. Gingong nasuko kini sa iyang inahan kay wa siya tagay og kwarta. Kisa man na siya, sir? Ambot ang gara man na. Sa yung Siya kasi tao. ambayar sa Ngayon siya oh. ngayo ko lang ambot sa pangayo sa inahan. Wa tagay suko. This part, mata, possible nga mag-slip fire. Kapin sa 40 ka panimay ang naugdaw nga dunay danyos nga di mo minus usa ka milyon ka pesos. Na fire under control ang sunog, makalabay ang tunga sa oras og hingpit nga na fire out ganiyang kadlawon. Sagad sa mga panimay himutang sa mga private lot. Apan mimando si Cebu City Mayor Michael Rama sa pagnibak niini og pagbutang og dugang access roads. Minpasalig og hinabang ang barangay og City Hall sa mga nasunugan nga gipahimutang sa barangay covered court. Kuha na private, napoy sa gobyerno, gamay ra gyud ng area nagsusuot na kuan lang ba na tipunog ba. Miulbos sa ang usa ka sunog sa may Salinas Drive sa Amon Court sa barangay Lahog. Nagkayo ang ibabaw nga bahin sa panimay ni Tony Lem. Giyong kalit lang nga miulbo ang wa na gamitan nga kwarto, diin suway nga gipahong sa mga trabahante. Gidudahan nga electrical misuse ang hinungdan sa sunog o kay abandonado ang maong kwarto, posibleng wa na matagad ang wirings. Ato na gabot ko dito nami sigam ako gi sirita ng tubig.
Dulu ka, buat satu tubig, gamay naman. Roof deck niya, roof deck na ay kami nga portion nga to nga na ay updan dyan ang iyang kisami. Wala na gamit, so kasi to electrical ako nga panana. Ryan Sorote, News 5. Misaka ang gidaghanon sa mga balay nga nasunog sa may sitio kalubihan sa Barangay Sambag 1. Sukad alas 8:22 ganiyang buntag, ang narehistro nga fire victims niabot og 62 ka balay. Ang nasunog din 58 nini na ugdaw ug upat ang partially damaged. 135 ka pamilya ug 484 ka individual lakip na ang share o renter. Pipila sa mga nasunugan ni balik sa lugar paghipo sa bisan unsa nga ila pang mahipusan ug makwartahan. Sa gym sa Sambag 1 gipahiluna ang apektado. Mato di Kapitan Lemar Alcover nga halos katunga sa nasunugan nagtukod sa yuta nga gipanag-iya sa pamilyang Ibua. Karong hapon ibalhin sa City Central School ang mga apektadong pamilya kay matod pa di buot ni Mayor Michael Rama nga manghigda sa semento ang mga nasunugan. Karon ginasunog man. So karon ako ro'y tag-iya, murag makaingon ko chance na nako ang pagkuralan ni ron. So karong buntag mo bisita po ng taga Dewo ug ang City Engineering para sa posible nga pag-abli na sa duglaen na sad nga agyanan. Nga mulapos nga to sa may Bacalso. Samaran ng usa ka pulis dihang gi-ambush samtang sakay sa iyang sakyanan sa Nivelle Hills, Barangay Busay kagahapon sa buntag. Usa ka giabandonar nga motorsiklo ang gituuhan nga gigamit sa gunman. Pray pasaporte sugin limi. Samaran si P.O.3 Ramon Bulongaita, 53 anyos, dihang gipusil sa nagsakay og motorsiklo. Igo ra gipakanaog ang asawa og anak ni Bulongaita dihang gipusil kini. Tulo ka samad pinusilan ang naangkon sa walang bahin ni Bulongaita nga daling gidala sa hospital. 7 ka kabhang sa kalibre 45 nga armas ang nagpasad sa crime scene. wa sad maili kung asa gikan jud ang motor. Mo pa natong gisubay kay kung amo pa sa i-check sa CCTV sa barangay kung may bawaan na to, no? Kawa man gatap-tap. Si Bulongaita na destino sa Regional Personnel Holding Admin Unit kun RP-haw ug kanhi sakop sa Mambaling Police Station. Dili pa matino sa mga investigador kung unsay hinungdan sa pagpusil sa gihimong manhunt operation sa kapulisan. Na-recover sa mga sakop sa Highway Patrol Group kilid sa Kapitolyo ang usa ka itom nga motorsiklo nga kagahapon pagibiyaan. Mga habal-habal driver na kabantay nga kagahapon pa sa udto giparking ang motor apan wa na kinibalika. So tungod kay makadisturbo siya sa traffic kay wala man siya ingon nga napadaplin og maayo sa nagbilin, among gibalin diri gibutang namo sa atbang para dili makalisturbo sa traffic. Nya ikaduha mabantayan na namo kinsay mo kuha. Ray Pasaporte, News 5. Tulisan mitudlo sa duha niya ka mga kauban nga minor de edad nga mo'y nagsugo kaniya sa pagpanulis. King Perez, sugin limi. Ako na siguro senyor nga dili na ko magpabadlog sa inyong jurisdiction. Mo ni chip. Sa luwa jud ko chip kanay mo chip. Nadakpan ng usa ka Richard Rama kinsa suspect sa pagpanuli sa tindahan sa Mohyong sa Sambag 1 niadtong Sabado sa buntag. Gitudlo sa 37 anyos nga suspect ang iyang kauban nga duha ka minor de edad nga mo'y nagsugo kaniya sa pagpanulis. Ako first time ko nilakaw gingana sir. Dili man na mo choice nga manulis ka kana sakit mo anak. Nanguha ka kwarta, nangutang ka para makakuha ka sa mong anak. Ang ako isulti na to niya. Ang dinakpan na lambigit na kaniadto sa ilegal nga drogas o ilegal na paghupot og armas. 5,000 pesos og nagkadayang kabtangan ang nakuha sa mga suspect gikan sa ngoyong house ug sa mga customers. Nangaon pa ang tulo sa wa pa kini mo deklarar sa pagpanulis. Kuan dagay ko ni abligis ka ha. Kay ako hunahuna ganito nako iya anak ko batika nya layo ra. Ang iyang kaubang 9 anyos na nasa kusudiya sa God officer sa Barangay Sambag 1, samtang gipangita ang kauban niini nga 14 anyos. Posible siguro kanang maglakaw diha nga sa Sambag 1, Sambag 2 nga naimong hold up diha. King Perez, News 5. Mga pinakete sa shabu ug punuan sa marijuana na sakmit sa kapulisan. Ray Pasaporte, sugin limi.
Usa ka tawo nga nananom og marijuana sa iyang tugaran gidakop sa kapulisan. Nadakpan ang usa ka Silio Carreño sa alias Buddy, taga Dalan El Lopez, Sitio Kugon, Barangay Labangon. Iyang giangkon nga siya ang nananom sa marijuana. Ako nang ibase sa Biblia ba, akong nabasahan ba. Yeah. Maon siyang ang root of David, ang yang lives, healing of the corrupted nation. Tambal sa sakit ng leukemia. Parang incoherent pa man ang iyang concept. Yung mga tinubagan ba? Pag initial nga interview na mo, sanong-sanong man ang iyang istorya. Lakip sa nadakpan ang usa ka rasan dayupay nga mopalit unta og marijuana apan naatlan pagdakop sa kapulisan. Hilara na din. Huwag labor na igoro ni Padet yan. Ni Padet ko niya. Awaman siya ka ng inig ba. Ito, taning na nila. Huwag mo kailaan na, oy, nakutuko ko, tanon lang na. Tanong na mo na ilang ka. Kamunggay, agbati, ugay. Ako man nag... Kamunggay? Oo. Nadakpan usab ang usa ka Elmer Induma kinsa na maligya og shabu duol sa Barangay Hall og Police Station sa Guadalupe. 13 ka mga pakete og halin ang nakuha kang Elmer ug laing pakete ang nakuha sa iyang silingan nga si Renante Espinida. Sa may trabaho mo, sir? Hamag sir, di namo ko dito sa tubangan na sir, di. Happy ka? Oo, ako na lang sir. Walang problema ko is tumangan sana. Barangay ko. Dito siya doon na maligyan na. Ray Pasaporte, News 5! Gisa-imbestigar na ni PRO7 Regional Director Prudential Tom Banyas ang nahitabong pagpamusil kang PO3 Ramon Balonggaita ug ang iyang gikumpirmar nga iya kining deploy gikan sa Mandaue Police ngadto sa Regional Police Holding and Accounting Unit. Apan wa kini mipasabot kung anong nabalhin kini. King Perez, Suginlimi. Gito na ng mga anggulong personal grudge, negosyo o kalambigitan ni PO3 Ramon Balonggaita sa legal nga kalihukan sama sa drogas. Mo'y hinungdan sa krimen mao nga gibanhigan kini kagahapon sa buntag. On the question of possibly of the syndicates operating in Cebu, more particularly on drugs siguro. Yun ang siya nilang tinitingnan or personal... Matud ni Banyas nga di na bago nga dunay mga pulis nga mahulga ang seguridad tungod sa pakigbatok o kalambigitan sa ilegal nga drogas. Mipasalig sab si Banyas nga dili palutso na mong nahitabong pagpamusil sa iyang sakop ug patubagon ang mga mibuhat ni ini. Tambag sab ni ini ngadto sa mga pulis nga maglikay nga malambigit sa maong mga binuhatan o sa mga kasungian aron dili masubli ang nahitabo kang PO3 Balonggaita. Tuloy-tuloy po ang ating laban. Doon na gihimong case conference ang Cebu City Intelligence Branch ug homicide sa maong kaso. Ila pang gipaabot nga mo execute sa mga affidavit sa mga testigo. Subay silang pakisusi, di professional gun for hire ang gunman. Wa pasab midangop sa kapulisan ng pamilya sa pulis. King Perez, News 5. Tulo ka tawo ang namatay sa managlaing insidente niadtong weekend. Usa ang gipusil, usa ang gidunggab, samtang usa ang naigo sa kilat. Suginlimi, Ryan Sorote. Patay si Romeo Siniza kinsa mamaligya og prutas sa carbon dihang kalit kini nga gihamag sa usa ka lalaki og namusil. Pinusilan sa ilok ug ulo, mo hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Gituhuan nga revolver ang gamit sa krimen kay way nakit-ang kabhang sa crime scene. Bisan og daghang taong nakakita, way mitingog bisan usa kanila mo nga blanco pa ang kapulisan sa motibo sa hitabo. Patay sab si Danilo Kinal, humal gidunggab sa makadagang higayon sa iyang higala nga si John Brian Comendador sa Villa Manga, Barangay Upaw, Dakbayan sa Mandaue, niadtong Biyernes sa gabi. Gingong gisaka ni John si Danilo sa iyang gikatulgan o gidunggab gamit ining kitchen knife. Daling midagan si John, apan inay nga mutago, midiretso kini sa duol nga police station o gisumbong ang iyang nabuhat. Giso siya sa mga pulis ang nahitabuan o pa sila mituo sa gibuhat ini nga krimen. Matod sa sospek, ngawa siya makaantos sa pagsigi og bugal-bugal sa iyang higala mao nga nayawaan siya og iyang nabuhat ang krimen. Ha? Nayawaan ako.
No, kung anong gipato sa among adult sa pagkumpirma kung tinuod ba yung isulti. Kung tinuod man, balik ang mga lupso, arestar siya. Patay nang naabtan sa iyang maguwang si Jaime Canumay, human maigo sa kilat niya atong Bernes sa hapon. Nagpuyo ining barong-barong ang biktima uban sa iyang igsuon, ining kinababwang bahin sa sitio Tower O sa Barangay Guadalupe, diin pron kaayo sa kilat ang dapit. Lumad nga taga Negros ang magsuong Canumay. Ginguwa na magdahom ang biktima nga dakpon ang kilat sa antena sa ilang atok nga dunay wire paingon sud sa ilang balay. Matod sa silingan ini, nang luspad ang biktima na sama og nasunog. Kung anong kurtahan, ibrihan, pag-aplantan mo diha. Klaro na, bisag kusuging aso, pero naklaro man mo diha nga diha na, buyod na siya diha sa kuhan, yuta. So, among unag patay ang atong kuhan, yung mga sanina niya nga nasunog ko. Pues siguro, og niya pa ko diri sir, murag siguro, apil tingali ko, tungod sa impact sa kusog sa kurente, kakagod. Siguro kaming duha patay, yun. Una nga, tingali, murag dili pa tingali yun, signos po sa ako ha, na tutimang ko dito, muong wala pasag ko, na, pero sa pagkakaroon, ningon ani na diskusya akong manghod ma'am, prangka pag-istorya, biyaan ako niluguraha, hindi ko bahalag mag-abang ko. Ryan Sorote, News 5. Gitugutan pa nga makatudlo ang maestra human makapiyansa sa reklamong child abuse. Ang maestra gireklamo nga mipukpok og doorknob sa iyang estudyante. Lasti Caminado Vestil, Sugin Limi. Hangtod karon wa pa maayo ang bukol ug samad sa ulo sa 9 anyos nga bata nga gihapak og doorknob siyang maestra. Di makapasaylong pamilyang kanyete sa maestra sa grade 4 nga si Rosan Siliote sa Kalawan Elementary School sa Minglanilla. Wala makapugong ang maestra siyang nabuhat diyang iyang gibadlong ang estudyante nga nakig-away siyang classmate. Apan wa gyud miangko ng maestra nga iyang hapakan sa doorknob ang bata. Karton siya kini man inko unsa day na siya ma'am. Wala siya tingog ana. Inko unsa day na ma'am na. Ang iyang mga estudyante ako ipangutana. Inko dong na unsa day ni si Hari dong in siya nga kanang kuan man na ni ma'am. Uy gidok-dok kay nag-away lagi ko no. Ang inahan nga si Rowena, mipadayag nga wa sila reklamo sa pagdisiplina silang anak, basta wa lang gyud unta hilabti ang ulo ug nasamad. Gani pila na kahigayon nga mauli ang iyang anak nga adunay bunog sa lawas, agi sa bunal, apan wa kini niya palumbalinga. Ang tinun-an miingon nga mahadlok na siyang moeskwela kay mahadlok nga mabunalan na sab. Basta dili lang ulhon. Kadaghan na ang lagom yan diri likod, wala ra gyud ko kay akong kuana kanang mura disiplina ra ginagindikanan iya ha, pero grabe na sa iya magiulong abi wala ra ko mo react niya. Nahan pa ang eskwela dito din na. Ano man? Hadlo ko. Ang maestra gipasakan og kasong child abuse. Matud pa ni PO2 Mary Cristina Carrio sa Women's Desk sa Minglanilla Police nga mipiyansa si Siliote sa piyansang nagkantidad og 80,000 pesos. Among nagkandak investigation. Pag investigara mo, nabawaan na mo, nakita na mo nga naida kong samad sa ulo ang bata. Muta ang basis sa pagdakop na mo sa atong suspect. Ang principal sa Kalawan Elementary School nagpaabot na lang og mando gikan sa Department of Education aron masayran ug unsay silot nga ipahamtang ni Siliote. Apan sa pagkakaron gitugutan pang mutudlo si Siliote human siya makapiyansa sa kaso. Nangutana ko dito sa among administrative office nga. Sir, unsa may mahitabo ani sir nga og piyansado sir siya. Makatudlo ko na siya, uy, maghuwat lang ta kung unsa ko ni mando sa taas. Uli, ito mag-inflex bata. Uy, bata lang na sila gagmay pa kaayo. Kung kung ano ba, mapugngan imuhang kasuko. Pero, di sa kasuko jud unsa gud iyahang ka pagmanid sa iyahang stress ba, ana, iya emotion. Suway untang gipangayon si Siliote siyang habig apan mihangyo kini nga di na lang mutingog kalabot sa mga pasangil. Apan matud pa sa tagtungod ini, maayong taw si Siliote. Ang pamilyang Kanyete nagplano karon nga mopadangat silang reklamo ngadto sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development ug Commission on Human Rights. Leslie Caminado Vestil, News 5. Padayon pang gipangita sa mga otoridad ang piniriso sa CPDRC nga nakaiskapo niadtong Biyernes sa gabi. Ang mga Blue Guards nga on duty gipangrelibuhan na sa management sa maong pasilidad. Jinky Rosit, Sugin Limi. Dinhi ining koral gituuhan sa mga nagduma sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center miagi ang piniriso nga si Michael De La Rosa kinsa maiskapo niadtong Biyernes sa gabii. Apan
Hupan sa wa pahingpit nga nakalayat sa habog nga koral, ang mipuga makitaan sa CCTV footage nga nangita og timing aron makaipsot. Sa investigasyon na sayran nga gibuhat kini sa piniriso taliwa sa pagbundak sa kusog nga uwan. Si De La Rosa usa sa mga sinaligang inmate sa motor pool sa CPDRC tungod sa iyang abilidad. Nag-head count sila. Head count, ingon ko sila mayor nga 22 sir, accounted for. Minsan lang sa kwartya, 22. Pero why physical head count na nahigot? Ano bang maglaray di tawag? Ang number ay gitanaw sa papel. Lada, 22. Moto dito dyan, nanay na ko ang wag din si Michael dire. Ang kaubang inmate ni De La Rosa wa magdahom nga mo iskapo kini apan iyang gibutyag nga dugay ra siyang gimingaw siyang pamilya nga anaas sa barangay Buwanoy sa lungsod sa Balamban. Nya ako diri gikuha ko payong sa mga kauban namo ba. Siya nagagi diri way payong. Wa basa gito sa sir diri ni agi. Dagan siya nga tusod. Balik lagi to sir. Tungod sa hitabo, girilibuhan sa ilang posisyon ang tulo ka mga Blue Guards nga nag-duty ni adtong higayuna. Padayon pasab karon ang manhunt operation batok ni ini samtang nakigalayo na ang CPDRC management sa pamilya niya sa Balamban. Day, katoy mo ba na mututo na ako sir. Sige, day kwarta para load niya anyang panyod to. Kunta ka lang palihok. Musurrender siya, why may tabo niya. Jinky Rosit, News 5. May bawaan karong adlaw kun dunay kulurom nga V-hire nga nagdagan sa bagatang bahin sa lalawigan sa Subo. Kini human ni-issue og memorandum ang acting executive director sa SITOM, Ray Pasaporte Suginlimi. Gipaabot nga mapirmahan ni Cebu City Administrator Lucel Mercado ang gihimo nga memorandum ni SITOM Acting Executive Director Attorney Ray Gialon nga angay sundon sa operators og drivers sa V-hire. Gipasumiti sila og prangkisa ORCR sa ilang mga sakyanan aron nga masiguro nga kini nga mao nga mga V-hire nga nagbiyahean Balamban, Simala, Toledo, Albual, uban pang ruta naka-rehistro gyud sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Gipasabot ni Gialon nga ila kining gihimo alang sa seguridad ug kaluwasan sa mga pasahero nga mosakay sa V-hire. Human sila makadawat og reklamo sa usa ka operator nga daghang nagdagan nga V-hire nga kulurom samtang naa pa kini sa One Citylink Terminal. Gikan sa may tabuan public market parking area, gibalhin niadtong Bernes ang mga V-hire sa may kampanya maritima nga anaa sa luyo sa City Hall. Alang sa mga drivers, nakibhangan og dako ang ilang kita sanglit sa naandan nila. Ang Citylink Terminal labing minus 50 ka V-hire ang makabiyahe matag adlaw. Apan karon nga gibalhin sila, moabot na lang og 20 ka V-hire ang makabiyahe. Wa igsapayan sa mga drivers ug operators ang ilang sitwasyon. Duna sila'y hangyo sa City Hall ilabi na kang Mayor Michael Rama. Pag temporary, nasa may waiting area sa mga pasahero, sir, kung may kalikuran, nasa likuranan pa. Amangin sa Mayor sa nga, natay makalingkuras tong pasahero. Kaya luhim sa itong pasahero diri, lingkod. Actually, ang atong gihimo karon paghiklin sa mga operators ug drivers diha sa frontage sa kumpanya maritima is a moral obligation dili gani. Nagtuo si Gialon nga makahibaw ra unya ang mga pasahero sa V-hire sa kasamtangan nilang terminal karon. Ray Pasaporte, News 5. Karong Huwebes sa ulugo na ika-446 katuig nga anibersaryo sa lalawigan sa Subo. Apan ganihang buntag gibuksan ang mga kalihukan subay niini. Jinky Rosit, Suginlimi. Si Acting Governor Agnes Magpale mo'y mibukas sa ika-446 nga kasumaran sa founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo kaganiha kay tua sa Japan si Governor Junjun Davide alang sa official trip. Gitambungan na moong kalihukan sa mga sakop sa Hunta Probinsyal ug sa mga mayor sa kalungsuran ug dakbayan. Human ang hamubong programa atubangan sa Capitol Building, gisunod dayon ang pagbukas sa Agro-Industrial Trade Fair kuntabo sa Kapitolyo.
41 ka LGUs ang misalmot, 5 ka line agencies ug 29 ka mga pribadong individual ang mapasigarbuhong mi-display sa ilang mga produkto. Sama ni Grover nga gikan pa sa dakbayan sa Davao, tuyong misalmot sa trade fair aron ipaabot ang iyang dakong kaalam kabahin sa cacao farming. Mutanong gid og kakao kay advocacy sa Rosid Cacao Farms. Amo ginabutang sa mo ang farm nga kinsa katong gusto nga mangayo og technical assistance through our experience amo gid kining i-share. No secrets hidden. Matud sa Kapitolyo, dako ang gigahin nila nga pondo sa natad sa agrikultura sa tibok lalawigan kay usa kini sa mga flagship project sa provincial government. Ang tabo sa Kapitolyo mulanat hangtod karong Biyernes. Sila no, pero katungo pa masayod niya karon mas daghan ang niya nga mga produkto gikan sa atong mga kalungsuran o mga syudad, component cities of the province. Suroy mo dinhi sa capital niyang atong agro-fishery fair. Ug subay sa anibersaryo, posibleng dunay madawat nga anniversary bonus ang mga kawani sa Kapitolyo. Jinky Rosit, News 5. Mga namuyo sa nasipit sa barangay Talamban, Dakbayan sa Sugbo, mireklamo nga mag-anto sa pagbaha matag bunok sa kusog nga ulan. Midangop sila sa City Hall aron kahatagan og solusyon ng ilang problema. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Kahasol ang nasinati sa mga residente dinhi sa Biwa nasipit sa barangay Talamban. Gumikan sa baha kun mubunok ang kusog nga uwan. Dulan 50 ka panimay ang nag-anto sa dugayng panahon. Si Ruel nga nagpasulob sa sapatos sa iyang anak. Gipatong na lang niya aron dili mahumol sa tubig ang tiil ni ini. Basta magbaha. Pero na may panahon nga mahubas ni diri. Pero panahon sa uwan, pero maminti gini, magkarga ko mga bata pa doon sa lahat. Sir, hassle kayo, sir. Porteng hasula. Nabalaka sila sa sakit nga makuha gikan sa napundo nga tubig. Bila nakatuig din problema ha, ang gobyerno wa maginati man na diri amo, sige man lang saad. Panahon sa eleksyon, tamis kay istorya. Idaog na, pwede na paita. Si Konsehal Dave tumulak nga misusi sa lugar. Mirekomendar nga ipasuyop ang tubig ug palapdan ang drainage sa maong lugar. Doon na may drainage committee nga gi-create ang San Carlos nga usas naghimog design ini nga problema. Nanay drainage design gihimo sa San Carlos kan sa ibabaw sa main road gyud nato sa nasipit Talamban. So doon ay ubang mga buildings po dito nga ilang Ray Pasaporte, News 5. Aniya dinhi sa Sugbo si Anthony Pangilinan, usa ka management trainer, motivational speaker ug productivity consultant aron magpahigayon og one-day seminar sa Cebu Parkland International Hotel. Iyang tukyon ang bagong hulagway sa kasamtangang kumpanya niya nga gitrabahuan. Lakip niini ang mga issue sa professional career ug mga importanteng koneksyon sa komunidad pinaagi sa pagkaton o pag-apply sa iyang gipasiugdahang slogan nga uplift. Kini alang sa mga nagkadayang professionals aron magmalampuson og hatagan og dakong bili sa trabahuan ug sa tibok kalibutan ug madamlag. Si Pangilinan mao'y host sa weekly radio TV program nga Magbago Tayo matag Sabado nga madunggan sa Radyo 5 ug makita sa Action TV alas 8 hangtod alas 10 sa buntag. I only do this once every blue moon, and we will share with you the latest in management and leadership. Actually, Maricel and I, my wife, was here. We just arrived from Colorado last week. So, ano mga bagong pamamaraan? I studied in INSEAD in France and Tsinghua in Beijing. So, global yung ating program. Uplift, Attorney Georgia. Uplift. Are you going to attend? Ang seminar? Yes. I don't know. Huwag natin imbitasyon. Atong i-congratulate ang mga partisipante no sa very successful nga Ironman event. And the Iron Kids also. Nga naitabo ni atong Sabado, weekend, yes. No? Ug aniya pa man ang atong mga partisipante. I hope you will enjoy Cebu. Congratulations once again. Ug sugod karong adlaw 3:45 na kita. Hantod Sa Aksyon 4:15. Bisa. Ug sa Biyernes alas 2:15. 15. Maukato ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kagilang kutob sa balita. Aksyon!